Yeah. CCRCI. Let's go. Brotherhood mission. One ride, one family. Nagsugod ta sa damgo nga gamay, mga riders na adunay dakong gugma sa palibot lakbay. Subo City atong unang dalan, biyahe diri biyahe dito, hang nagkadako ang kadampan. Sa kada liko, kada arangkada, uyog gihapon way biya-biyay ta. CCRCI, usata sa pagkahe, usata sa dalan, tabang ug serbisyo, maoy among dangpan. Pamilya ta diri, dili lang higala. Brothers and sisters, walay mo bulag sa atong banda. CCRCI, kada adlaw musika, kapatiran nga likod, angtod sa kahangpuran ta. Tabang sa komunidad, mo nang among tinguha, paghatagok palong bisan na sa nga dapita. Vision na mo kaayuhan o pagyusa, misyon na mo pagalagat nga walay kapula. Kung kinsay nang inahanglan, ang dami mo tuba. Kasiguro ka CCRCI, yun ang mubag. KCRCI, usata sa pagkahe, usata sa dalan, tabang ug serbisyo, maoy among dangpan. Pamilya ta diri, dili lang higala. Brothers and sisters, walay mo bulag sa atong banda. CCRCI, kada adlaw musika, kapatiran nga ligon, hangtod sa kahangturan ta. Porting Ligona, kung naikalisod dalira amo tawag. Outreach charity, tanan namong suporta. Kusok na kung magkahiisa, maunay pinaka-important. Biyay sa gabi, adlaw o ulan, basta kuyog ta, walay kalisang, walay kapuyang dalan. Duka na to, usa ang tuyo, usa ang puso. CCGC Asia, padayong bisa, unsay iginasi. Usata sa